Radio Kambana Live Report. Walay nadugang sa ihap sa dengue cases sa Dakbayan sa Usami sukad niadtong nakalabayng adlaw. Subay sa talaan nga gipagawas ni adtong September 16, 2024 na sayran nga nagpabiling anaa sa 512 ang kaso sa dengue, 503 ang recoveries ug 7 ang nakabsan sa kinabuhi. Luyo sa maong talaan nagpabilin pa sa Balay Tambalanan ang duha ka pasyente sa dengue nga gikan sa Barangay Aguada ug Barangay Gango. Nagpadayon usab ang gihimong pa-eksamen sa Usami City Health Office sa mga wayawya nga gikan sa mga barangay. Mipagawas nga positibo sa dengue mosquito ang mga wayawaya nga gikan sa Barangay Bungbong, Kapu-Kaupi, Pulot, Gango, Maningkol, Karangan, Embargo, Tinago ug Kalabayan. Kalabot ni ini gipahayag sa Department of Health nga adunay 68% ang pagsaka sa dengue cases sa tibuok nasod ikumpara ni adtong 2023. Sa pinakaulahing record gipagawa sa DOH nga moabot sa 208,000 ang kaso sa dengue sa tibuok Pilipinas ikumpara sa 124,150 ka kaso sa samang panahon ni atong 2023. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double Dion, si Richel Echano, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.